Wala umunang kanhi mayor sa Samal Island ug karon Davao del Norte board member nga mapatuman na ang balaod nga ang Davao Light na ang serbisyo sa Samal Island sa Davao del Norte. Kini man nagpasaka ang Nordeco og petisyon sa Korte Suprema. Ani ang report ni John D. Esteban. Si Davao del Norte board member og kanhi Samal Island Mayor Al David Uy ang usa sa mga biduso nga ang Davao Light and Power Company ang mamahimong electric provider sa isla tungod sa giingong walay klarong serbisyo sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco. Niadtong Abril, hingpit na kining nahimong balaod ang Republic Act number 12144. Gipalapdan ang prangkisa sa DLPC, lakip ang Samal Island nga maserbisyohan sa DLPC. Apan, miparaya gihapon ng pagsupak ang Nordeco niini gumikan ilahang gibarugan nga questionable pa daw ang legalidad niini. They're right. So we have to wait kung unsa man ang resulta sa ilahang i-file na TRO sa Supreme Court. Then once the Supreme Court decides, then we'll take it from there. Apan malaumon si Uy nga hingpit nang mapatuman ang maong balaod. Overwhelming yung support that there should be a revocation of the franchise. Niadtong Hunyo 23 sa Facebook post sa provincial government, nag-courtesy call ang mga opisyal sa Davao Light kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kalabot sa expansion sa prangkisa o sa transition process. Apan sumala sa Nordeco, premature pa kini kay nakatenga pa sa Korte Suprema ang ilahang petisyon for certiorari and prohibition nga nag-question sa legalidad sa Republic Act number 12144. Hangtod sa wa pa daw ang desisyon, sila daw gihapon ang electric provider sa Davao de Oro ug Davao del Norte. Gawas lang sa Panabo City, Carmen, Santo Tomas ug Braulio Duhali nga daan ang ginaserbisyuhan sa Davao Light. John D. Esteban, 1 Mindanao.